Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Biyernes karompit sa 12 ni buwan sa Hulyo ning tuiga 2024. Sangan sa ato Station Manager Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, tupad beneficiary sa 5 ka barangay nakadawat og ayuda. First Provincial Industry Forum gipahigayon sa Technical Education and Skills Development Authority. Oplan bisita sa Barangay Villaverde napahigayon. Balita sa kauluhan, Vice President Sara dili motambong sa ikatulungsunan ni Presidente Bongbong Marcos. Kanhi magbabalaod og opisyal sa Department of Agriculture gihukmang guilty sa kasong graft. Supreme Court gipakomento sila si Presidente Bongbong Marcos, Executive Secretary Bersamin og uban pang opisyal mahitungod sa petisyong mi question sa constitutionality sa Executive Order number 62. Philippine National Police andam nga mutabang sa pagsilbi og warrant of arrest kang suspended Mayor Go. Balita sa gawa sa nasod Putin andam nga makigapulong sa Ukraine. Asawa sa Kristohanong gipatay sa Pakistan natahong namatay na usab. Ini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa Balangka Sulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye sa unas balita din sa Iligan, usa ka gatos ka mga mag-uma ang nakadawat og ayuda gikan sa ilang napulo kadlaw nga pagtrabaho sa gihimong payout alang sa tupad kon tulong panghanapbuhay sa ating disadvantaged displaced workers program sa City Administration Office inubanan sa Department of Labor and Employment duli kagapong adlaw Hulyo 11 ning tuiga. First Provincial Industry Forum gipahigayon sa Technical Education and Skills Development Authority kontisda. Tumong niini aron nga mas mulig-on pa ang relasyon sa matag usa og marikognisar usab ang role sa industriya sa pag-asenso sa mga mamumuong Pilipino. Gipresentar usab sa TISDA ang ilaang mamahimong mga proyekto og mga plano alang sa mga kabaranggayan. Gipahigayon usab ang signing of Memorandum of Agreement MOA tali sa TISDA Region 10 og Horika sa Provincial Industry TVET Board. Gibisita sa lokal nga kagamhanan kauban ang mga doktor og mga nurse ang 8 ka mga pasyente nga nanginhanglan sa serbisyo medikal ug sosyal pinagi sa programa ni Iligan City Mayor Freddy Xiao. Gi-check up sa mismong panimalay og nahatagan og pasiunang tabang sama sa tambal og food packs ang nagkalisod nga pamilya sa Barangay Villaverde kagapong adlaw nga adunay gihambin nga mga balatian sama sa stroke, na paralyzed, nabuta, bedridden og lung cancer. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalaylaing gula sa pamantalan karong adlaw nga nahipos sa lawak balitaana ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa Balangka Sulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Nili motambong si Vice President Sara Duterte sa ikatulong State of the Nation Address suna ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa usa ka pamahayag sa ikaduhang Pangulo sa Davao City. Gitataw niyang dili siya motambong
o giingong gi-appoint niya ang iyang kaugalingon isip designated survivor. Ang designated survivor mao ang usa ka individual nga kasagarang gi-appoint sa presidente og dili motambong o mutanaw sa suna aron siya ang mangulo sa oras nga adunay mahitabo nga dakong kalamidad o catastrophic incident nga mamahimong hinungdan sa pagkamatay o uban pang physical incapacitation sa mga opisyal sa nasod nga anaa sa line of succession. Kini ang unang higayon nga dili mopakita ang ikaduha nga pangulo sa suna ni Presidente Bongbong Marcos nga mao'y iya ang katandim sa 2022 nga eleksyon. Samtang una na usab nga gikumpirmar sa mga kanhi Vice Presidente sa nasod nga dili pud sila motambong sa ikatulong suna ni Marcos. Lakip na nila mao sila si Vice President kon kanhi Vice Presidente Leni Robredo, Jejomar Binay og Noli de Castro. Sa kasamtangan wala pa gikumpirmar ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte kung mutambong ba siya sa suna ni Presidente Marcos apan kanhina nga wala mutambong sa suna ni atong 2023. Una niini nabaniog na pag-ayo ang pagkabungkag sa unit team nga gimugna nila ni Vice President Sara ug Presidente Bongbong Marcos niadtong panahon sa pangampanya sa 2022 nga eleksyon. Subay na usab sa pagpahawa ni Vice President Sara sa gabinete ni Presidente Bongbong Marcos. Wala usab gikuyugan ni Vice President Sara si Presidente Marcos sa dili pa lamang dugay nga opening ceremony sa Palarong Pambansa 2024 bisan susamang anaa sa Sugbo ang duruha. Guilty ang nahimong hukom sa Sandigang Bayan Second Division sa kasong pagsupak sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act nga gipasaka batok nila ni former Cagayan de Oro City Representative Constantino Haraula, Department of Agriculture Region 10, Technical Director Joel Rodinas, Budget Officer Maria Rina Lumantas o Accountant Claudio Artaso. Kini ang adunay kalabutan sa maanomaliang pagpagawas og fertilizer funds. Subay sa 77 kapahinang desisyon sa Sandigang Bayan Second Division, gisintensyahan niini og 6 hangtod na 10 ka tuig nga pagkabilanggo ang mga akusado. Gitangtang na usab sila og katungod kung gitangtangan sila og katungod nga mohupot sa bisan unsang pampublikong katungdanan o gitangtang na usab ang ila ang mga retirement og gratuity benefits. Hukman usab nga guilty si private dependent Evelyn De Leon nga maoy mibarog nga pangulo sa Philippine Social Development Foundation Incorporated, usa ka NGO nga nagpatuman sa nasoyng proyekto. Gipakawalay sala sa Anti-Graft Court sa kaso si kanhi Cagayan de Oro City Agriculturist sa Godofredo Bahas tungod sa kahinay sa mga ebidensya batok nini. Tanang mga gihukmang guilty ang gipabayad sa 3 milyones pesos sa city government nga adunay 6% nga interes kada tuig sugod sa dihang gipagawas ang desisyon. Ang tanan usab nga mga akusado ang gipakawalay sala sa bulag nga kasong malversation of public funds tungod sa kakulangan sa ebidensya. Gipakomento sa Korte Suprema si Presidente Bongbong Marcos, Executive Secretary Lucas Bersamin ug ubang pang tag-as nga opisyal sa kagamhanan aron tubagon ang petisyon nga may question sa constitutionality sa Executive Order number 62 nga nagpaubos sa taripa sa bugas. Lakip usab sa mga gipatubag mao sila si National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisacan ug Tariff Commission Chairperson Marilo Mendoza. Sumala pa kang Supreme Court spokesperson Camille Ting, kinahanglang maladlad sa mga naasoyng opisyal ang ilahang tubag sulod sa napulo ka adlaw. Hulyo 4, 2024 dihang nagpasaka ang mga farmer group o petisyon sa Korte Suprema batok sa Executive Order 62. Sa naasong petisyon, gipangayo nila ang pagpagawas o TRO aron babagan ang hingpit nga pagpatuman sa Executive Order 62. Bisan pa man ini wala pa gipagawas nga TRO, ayha pa gipakomento ang kagamhanan mahitungod sa naasong petisyon. Sumala pa usab kang Solicitor General Minardo Guevara,
magpadayon paghapon ang gahom sa Executive Order 62 hangtod nga dili pa magpagawas ang Supreme Court og TRO. May numdumang nga gipangatarungan kaniadto sa grupo sa mga mag-uuma ang sumalapay dali ra kaayo ang pagpagawas sa Executive Order 62 nga wala man lang nakapahigayon og konsultasyon og hearing base sa gikatakda sa balaod. Gisiguro sa Philippine National Police nga maghatag sila og security assistance kon napangayoon sa Office of the Senate Sergeant at Arms sa pagsilbi og warrant of arrest batok kang suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Go. Gisulti ni Philippine National Police sa Public Information Office Chief Police Colonel Jen Fajardo nga kabahin kini sa ilang katungdanan og commitment sa mga sangay sa kagamanan nga nanginhanglan sa ilaang pag-alalay. Apan kini sumala pa ang pagpangandam lamang kon pangayoon ang tabang sa Senado alang sa pagpasaka og arrest order batok kang Go tungod kay adunay kakayahan usab ang mga sakop sa taas balay balauranan sa Senado nga gampanan ang ilang obligasyon. Pagpatinaw pa ni Fajardo nga nag-unang adunay katungdanan nini mao ang Senate Sergeant at Arms nga ipatuman ang arrest warrant. Busa police security assistance lamang ang mahatag kabahin sa kapulisan. Sa kasamtangan, wala sumalapay komunikasyon ang Senate Security sa ilahang opisina bisan sa lokal police lalawigan sa Tarlac. Siko ang napahamtangan og suspensyon tungod sa pagkalambigit sa pangalan ini sa illegal gambling operation sa nasakupan ni ining lungsod. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gianunsyo ni Russian President Vladimir Putin nga andam ang nasod nga Russia nga makigpulong ngadto sa Ukraine. Sumala pa ni Putin, andam siya nga makigpulong kang Zelensky bisan unsang lugar o bisan unsang panahon nga andam ang Ukraine. Dogang pa niya nga pwede nga ugma o sa sunod nga adlaw pwede usab nga mahitabo ang pakigpulong sa Switzerland o sa Istanbul. Apan sumala pa niya, gitagna na niya nga adunay dili mayong isulti ang Amerika og nito kabahin sa naasoyng kalihukan. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nataho nga namatay na ang asawa sa usa ka Kristohanon sa nasod sa Pakistan nga gikulata sa 66 ka mga tao. Sumala pa sa International Christian Concern ICC, heart attack ang gikamatyan sa nasod Kristohanon. Human ang pila ka adlaw nga pagbangutan og sa iyahang pamilya napalgan ang naasong asawa nga maghilak ka pirmi bisan sa panahon sa iya mga pagampo. Sa kasamtangan, nakasinati na ang nahibiling miyembro sa pamilya og mga pagpanghulga sa ilang kinabuhi human niabot ang panghitabo sa ilahang namatay nga paryente. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang hanging habagat mo'y makapiktar sa western section o southern Luzon, Visayas ug ingon man dinhi sa Mindanao. Ang Mindanao, Western Visayas, Palawan, Occidental Mindoro, ilabi na ang Metro Manila ug ubang bahin sa Mimaropa, Batangas, Cavite, Laguna, makasinati og mga madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa katag-katag nga mga pag-ulan, epekto sa hanging habagat og posible ang mga pagbaha o pagdahili sa yuta sa mahitabong kasarangan ngadto na sa kusog nga pagbundak sa ulan. Sukod sa temperatura, dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 25 ug ang kainiton mosangko sa 32 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:34 ug mosawop unya sa alas 6:30 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuhat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon Pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Solapas. Kini ang inyong kaisar kabisaya Nonibi. Magpasalamat og moingon. Mayong buntag iligan.